and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salamat. My gosh! Kadal! Musta magkakaluspatan aon, ana? Dili na gani ka kagwapahan. Unya, dili pa kanindot og taste. Feby, Oh, dili maayo ang imong giingon ha. Pag sorry di day na. Ah. Pag sorry na. why? Kung dili ba ko mag-sorry? Would it mean friendship over? No, it's okay. See? Kaysa pa man dae ang musulti nimo sa tinuod gawa sa imong true friend, dili ba? Pero harsh ra kaayo. Harsh kung dili tinuod. Feby, Sige, Feb. Ikaw na ipili para na. Good. Kay you have a pale skin, man. So you should wear something bright to complement your skin. Well, that's what I've learned from YouTube. Ah, oh, wait! Kato, kuwaaw na ko, ha? Unya, isukod. okay ra ka? Yeah, I'm okay. Don't worry. Naanan ako sa kaprangka ni Fepi. Mga sis! Dali na mo dali! Dali. Atong duulan. Mahimo palang mo patulog mas manghod ako. Murag lami na medyo kayong tubagong bata. Taas kay pagtanaw siyang kaugalingon sa iyang paginaron. Wag yung ko makauyon ininiyang na himong suod sa akong apo. Mura mag-akong na panglantawan na magkabikil yun niya ni sila sumaabot. Ay, sa ingon niya na batasan. Kuli kayo. Yaway, ikabikil ka ng bata. Madam? May tuyo ka, Juan? Sulti. Kuan. Ugma, madam ba? Kuan, magod kining graduation man lagi sa atong mga apo. Kuan unta. Mahimo bang musayo lang ko sa pagpauli, dam? Umanta mo mahato din sa mansyon. Wa naman tingali kay lakaw anak, dam, kay may party ka man alang ni Daydayna. Oo, uwa na. Ay, salamat. Binanghid ko nimong musayo og madam, ha? Akong itreat ang akong apo sa gawas. Baratuhon na gud nga kananan. Malipay na sabi, ana. Akong gasa niya kay highest honor man siya. Ay nga nun dadon pa man nimo sa laing kananan. Kung mahimura nga anhira mo dinhi magsilibrar, uban na mo. Suod nga man naghigala ang atong mga apo, Juan. Mas malipay si Dana kung anhi usab si Abigail magsilibrar dinhi sa mansyon uban na mo. Well, anyway, dako nga salo-salo ang akong giandam alang ugmang adlaw. Madam, Stay. Gituyo ko ka na alang nilang duha sa atong mga apo. madam. Kabuutan mo gayod, madam. Dili na kamulaing tao alang kanamo ni Dana, Juan. Salamat, madam. Daghang salamat. Abigail! Abigail, usamang ka! O pagkamahuman! Padali na taon, oy! Ngadto na ta! Nagpaabot na karon nato sila si Madam Anita o Dana! Naanalo, gamay na lang kitlo. Ayo, Juan, Noy, Ade! naapa mo, Noy? Ha? Naapa mo? Wadong! Akong espiritu na mitubag di mo! Dayan ko na ya. Anahala, dali, dayon. Noy, Oh, sputing ka malagi kaayo. Asa ang guwing ni mo? May lakaw mo ni Lola ni mo. ako rin, Noy. Asa man ka?
Kuya ko ninyo. Uy, usa? O ba na mo? O, Noy. Pauban na ko ni Ibi. Ganahan kumutan na ako sa graduation ni Abi. Mupakpag og kusog, Noy. Inig, tao din mo si iyang ribbon. Ah, buing ning bata. Magsaba-saba ka dito. Ay, bawal din, Noy. Nala, sige. Pero mananghid na ta sa tag-iya sa sakyanan, ha? Kung musugot ba nga musabay ka na mo. Kay kung dili, ana, magbaklay yung kapaingon dito. Ay, iwan sa day. Oh, usa man di ay. Gadi ba na atong sakyanan? Nana ko, lo. Oh. Uy, Oh, nalagi ka, Andy. Nagunsa ka din Hala, mula ka na baya, mi si Lolo. Asa day ka? gwapa hagi ni mo eh. Abi, misa mo kagwapa sa imong gisuloob. Hoy, Ande! Maya ni mo, doy. Kung makatuto ka sa akong apo, ha? Bata pa na, ha? Bata pa mo. Ah, kung dako namin, Noy, pwede na. Sikon ka hinuog gastohon. Ha? Kita na kag sikos tohon. May gatas sa kinambaba ni mo. Puyo, ha? Joke ra gani, Noy. Abi, Oh, hi. Andy, Ano yan kasi mo gisuloob? tinuod. Hinatag man ni sa kumika, si Feby. Siya nagpalit ani. Mo ba? Kung dako na niya ko, og makatrabaho. Ako na niya imupalit para nimo. Tinuod? Kining siko na ko, Ande. Mustor ba yun isbaid? Hello. Basta ganahan kang masampulan ka, ha? Buslot yun ang kilid ni mo, do. Bibi. Palayo sa akong apo, ha? Palayo! May pakupot-kupot tagas kamot, ha? Kabidli, bayan ninyo! Sus! Kundi pamusuod nga nagbatay. Unya, di usab na ko suod ng imong apuhan. Ay bawalan ta kang mupaduol sa akong apo, oy. Kay burag lain ning imo da. Niwan. Practice ba, practice? Hala, practice bitaw kag mga atol ka diha. Tanaw mo! Suod magog kayo na sa akong apo, madam. Mura na nagsumpay og puso ng duha. Di sabna magbuhag ka niya to. Kung asang usa, adto sa bag-usa. Maong namasin lang ko nga musugot ka dam nga iubaning bataa. Oh, nganong dili? Luag pa kayo ang sakyanan alang nato. Salamat, dam. Malipay ini si Abi. Oh, sige na, mga to na kita. Mas mayong sayo kaysa mauwahi kita. Wa kita masayod sa dan. Basin og kalit lang unya, may disgrasya og mas tagta. Sige, madam. Naa sila sa gawas nagpaabot. Ato alasam dito si Daydina. Oh, kun mao, dali na. Atuon ta na sila. Ikaw na ang gingo ni Abi nga iyang amiga nga buutan. Miga na sa da, di na. Sige. May tag musugod si Lola mo. Nga, muban ko ninyo, no? I will tell Lola if ever dili siya musugot. For sure, dili siya mo palipat kung ako na ang hangyo. Dili ba, Abi? Mao cute. Chill lang diha, bye. Bye? I thought Andy is his name. Oo, bitaw, Andy. Pero abay man among tawganay. Nasubi usa ka amigo si Marcelino. Si Ausad to. Makalingaw kayo to. Gwapo ba sa pares ni Andy? Oh, oops. Ay, Oh, kadungog ka to, Abi. Gwapo, grugo. Ikon si Dina. Naligas kita yung baba. Wag kita tuyo Di kito atik. Di ba, dance? yes. Da, gwapo gid lagi ko. Ingon di ko nga batikat now. Siyempre, gwapo ka. Migo ko ta. Agkay, huy, magkupa na ako make-up. Bukat kay Kakasuhan mabukto yung ni Agkay giagbayan na si ako. Agkay. Magkupa ka na. Sudit ka ayos Agbay sila. mo kagubas makeup. Ganahan ko nga Apa? masakit Iya, ang kasi iya. Andy. Ganahan ko nga Good, iyasap ko ang good. bayan og sama ni Abi. Wa man nagubaw. Ayaw na lagi. Oh, kamo, panakay na kamo. Guys. Madam,
Salamat, madam, ha? Okay na. Ay, huwag sa payandong. O sige na kamo, mangadto na kita. Diri Diri ka tapad katapad na na ko, ko, Andy. Sige, dito lang katapad ni Abi. Diya na lang na nimo din. Girls, natunga na lang ko ninyo. Aron, di mo mag-ilog. Bagag now. Ha? Bahala ka diha, uy. Ay, mao na kini ang akong giingon nga matrap gid kita sa traffic. 30 minutos na lang ubag sugod na ang graduation. Dili mahimong mauwahi kita. Liso ang manibela ug mga gikitag laing agianan, Juan. Suwayan ay kong di manodam. Ay! Ay! My God! Dana, are you okay? Hala, nagtuto ang akta ni Dana. Oh, unsa? No! Sa ospital! Kinalang mada sa ospital ang akong apo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!